aha ka. Kaya ko, nasa usa ka lugar na wala ka. Pero ikaw ra gihapon ako ang gihunahuna. Kumusta na ka? Kaya ko, okay raman. Kaginhawa pa pero lahi ra jud katong naapay kita. Naapay kita na malipayon. Malipayon kaayo. Pero sa sinugdanan ra. Wala kaming awan ako. Kaya ko, gimingaw na kaayo nimo. Gimingaw ko maglantaw si mong cute nga nawong ko maglagot. Gimingaw ko nagakson kag pinahugot. Gimingaw kong kaistorya ka. Gimingaw kong katapad ka. Kaya na akong isulat sa usa ka Manila paper na ballpen lang ang gamit kung unsa ang mga ginakamingawan ako sa muha. Pero mas gimingaw ko sa feelings. Sa feelings na ako ang na-feel. Katong time na kauban ka. O sa mga moments na kuyog ta. Napakahay comeback ang ikaw ug ako. Bitaw. Kabalo man ko nga ang atong relasyon dili perpekto. Pero imuha kong gikompleto. Daghan na kitag mga plano. Para nimo, para nako, ug para sa future nato. Pero ang nahitabo sa tong duha karon, wala gyud nay appeal sa tuang mga plano. Ug wala ni nato gigusto. Kinsa may gusto makigbulag kung malipayon pa mo sa inyong relasyon. Pero kabalo ko nga, kabalo ka nga kabalo na ta. Na dili lang about happiness ang usa ka relasyon. Dili lang about sa feelings nga in love ang usa ka relasyon. Pero ambot nga nung ato ang desisyon ay kinahanglang humanon, tapuson, potlon undangon. Mao na ba yun nga to ang love story? Kaya kung pananglitan, mao na gini ang ending. Wala yun ko nalipay. Kaya nasakitan pa man ko. Pero basin pohon. Makabalor ako kung ano. Kung ano ang usa ka taong love kayo nimo. Kay kinahanglan nimong ilit ko. Pero bitaw, gimingaw ra kaayo ko nimo. Hamping ka bisan wala ko kabalo kung aha ka.